As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Malaasab kanimo. Atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria ug sa atong patron San Vicente Ferrer ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, ang atong mga leaders, labi na leaders sa gobyerno, maghiusa sa pagtubag sa atong tinuod nga mga problema o dili sa ilang mga personal nga mga agenda sa ilang kinabuhi. Ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pag tiwas og palit aning ato rong remaining nga mga slots hatagan unta sa Ginoo sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios nga naghatag kanamo sa kinabuhi nga langitnon pinaagi sa bag-ong pagkatao sa bunyag, itugot nangamuyo kami nga imong gihimo nga takos nga dili mamatay diha sa paghimo namo nga matarong muabot sumala sa imong kabubuton nganha sa kahingpitan sa himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Mipadayon si Pablo pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. May usa ka magtutuo nga nagpuyo didto nga ginganlag Timoteo, ang iyang inahan nga magtutuo usab Hodeo, apan ang iyang amahan Griego. Gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuunan sa Listra ug sa Iconio. Buod ni Pablo nga pakuyugon kaniya si Timoteo, busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hodeo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Griego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa simbahan sa Jerusalem ug gipahimangnuan sila sa pagtuman niini.
Busa ang mga simbahan na lig-on sa pagtuo ug nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Unya milatas sila sa Phrygia ug sa Galacia, apan ang Espiritu Santo wala motugot kanila pagwali sa mensahe didto sa lalawigan sa Asya. Pag-abot nila sa utlanan sa Misia, muadtuon ta sila sa lalawigan sa Bithynia, apan gidid-an sila sa Espiritu ni Jesus. Busa, milatas sila sa Misia ug mipatighulog ngadto sa Troas. Niadtong gabi una, pinaagi sa panan-awon, si Pablo nakakitag usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagtindog ug naghangyo kaniya nga nag-ingon, "Dali nga ri sa Macedonia ug tabangi kami." Human gayud sa panan-aw ni Pablo, nangandam kami pag-adto sa Macedonia, kay among nasiguro nga ang Dios nagtawag kanamo pagwali sa maayong balita sa katawhan didto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya uban sa masadya nga awit. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios. Gibuhat kita niya, iya hagayod kita. Ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gibantayan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Ang Ginoo maayo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang iyang kamatinumanon ngadto sa tanang kaliwatan. Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mo
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining atong Ebanghelyo, dako kay ni siya og balyo para pagdasig sa mga apostoles. Ngano man, tungod kay ang ilang naagian, ang ilang nasinati, pulos gyud katumanan sa ilang pagsunod sa Ginoo. Ug usa na ni ana kana gyung kalagutan sila, dumtan sila, ug lutoson sila. Kana bitang magbuhat kag maayo, unya dauton ka, kontrahan ka sa mga tao, malipay mo ana dili. Kinsay malipay nga magbuhat kag maayo nya kontrahon ka, dumtan ka, dauton ka, tasan ka mo. Nay usa dito sa loyong na kontrahan na ninyo siya. Pero mao na styles kalibutan mga igsoon. Basta magbuhat kag maayo, ang kalibutan maglagot gid na. Kanang dali kay maglagot tungod lang kay naay nagbuhat og maayo, mao na sila'y tinuod nga dautan. Pananglitan, kanang imong silingan nga musulti gyud tinuod, malipay mo ana o maglagot? Nang musulti gyud sa tinuod ba? Malipay mo o maglagot? Labi na gyud ko nang iyang gisulti nga tinuod nga nasakpan kaniya nga nangurakot ka. Nga ikaw isip opisyal sa gobyerno nangurakot ka. Nga iya nang isulti. Malipay ka o masuko? Or nakapangabit ka, wa gyud mahibaw imong asawa, niya ang inyong silingan nahibaw, niya iya nang isulti. Unsa man, malipay ka, masuko? O nakapamaka ka, niya iya nang isulti, kay nahibaw siya sa tinuod, malipay ka, masuko? Uy, hilo man lagi mo diha. Ang kalibutan, kontra gina niya ang kamatuoran. Kaya ang kalibutan giharian gid aning pagpamakak. Gani dagko kay taggasto sa pagpamakak. Kana ding naa diha ron sa atong gobyerno kanang ilang mga transaksyones nga mga bakak nga mo end up og corruption. Billions ang ilang gasto ana aron lang tapinan ang mga bakba sa nasayod sa kamatuoran. Anaaman na sa social media, naaman sa nanugan karon nga gihulga sila, nga kuhaan sa ilang budget,
nga sila taktakon, nga sila itsapuira, mo nang napugos, naaman, ato man ang madunggan, ay verify lang sa niya na ninyo. Pero ako sad, naasag ko, dili lang sa social media, naasay daghan nga moduol nako, og musulti pader, lisod sad kaayog ako ng tumano ng pagsultis ka matuuran, kay makulban man sad Miss Caldero, naago ko'y mga anak sa taon. Mana? Nyaon sa man. Okay ra na ninyo, makulban mo sa Caldero. Tungod kay mutuman gid mo sa sugo sa Ginoo. Okay ra? Nasa uban, okay ra nila. Nagir uban, nga priso na. Tungod kay gipapriso sa mga authorities nga nagmando nila nga ayaw gyud sultis tinuod. Musulti gani ka, ayaw pagmahay. Wala, gipang priso, ang uban gipang patay gyud. Pero mao gina ang kalibutan. Mo na nga niingon si Kristo, kung ang kalibutan masuko na gani ninyo, masilag na gani ninyo, hinumdumi nga ako maoy ilang gikasilagan. Kay kung magsunod mo sa kamatuoran, magbuhat mo unsay akong gisugo, ang kalibutan muriak gid na. Muriak, nabitay usahay na imo text nako or mutawag nako, pader unsay imong reaksyon, kay ang imong wali ni adto aning adlaw na may daghang ni react, mura mag nasuko, unsa may imong ikatubag, na moingon dayon ko, di na lang ko mutubag oy, og moari sila diri sa parokya, mag-istorya lang niya ami. Kay wa man ko magwali dinhi para pag sangyaw sa akong gusto. Ang akong giwali na ningkamot man ko nga makaamgo ta unsay gustos Ginoo. Ana ba? Nya na man gid anay maigo. Paras ninyo gud dinhi ingnon nako nga pamalit gid mo og slat. Na man gid dili mo palit og slat. Di magyaw-yaw gina iniglakaw yung kaning paria ba kada wali slat ra gihisgutan. Mana man na. Pero dili nimo tan-awon ang konteksto nganong moingon ko pamalit mo og slat. Unsa may konteksto ana? Aron mahimo mong aktibo nga sakop sa simbahan, kay kanang maong slat-slat nato sama aning SBF dag ibayad nas kumbinto kay napatay bayronon. Ang ato sang GHDP ato sa nang itiwas og panghatag atong mga selebrasyon nato sa pista. Pila maroy atong mga slat, ang atong kuan SBF dag na apay 2,886 ka slots, tag 500 ni nya na kay 500 ya lingi ako ng imong tupad na kay 500 na ipalit din na karon ingka ay padir ako man ipapalit og tambal, ay nala na palitang tambal, hay may imong palabihon, palit kag slot o palit kag tambal. Ikan ay hukom ana. Basta katong biyuda nga gihisgutan ni Kristo, igpapalit niya pagkaon, katapusan to niyang kwarta para sa iyang anak o para niya. Pero iyang gihog sa kolekta didto sa templo. Wa na siya kwarta, wa na siya mapalit nga pagkaon. Kay tungod mas priority niya ang paghalad ngadto sa Ginoo kaysa pagpakaon sa iyang lawas nga hinimo ras Ginoo. Gitaw. Depende na sa atong priority. Nga atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, na apatay 19,567 ka slots. Tag 100 pesos rani per slot. Lain na sang lingi. Na pila ka book 100 ni mo diha. Ba, pila ka book 100. Di jud ka kagahin bisag usa lang ana imong ipalit. Basig nahimo kang bakakon, nagsigi kag ingon, wa gyud koy kwarta, uy lisod kay kustanan. Ang biyuda balik gyapon ta. Ang biyuda wa na siya ikapalit, pero iyang gihog ang tanan. Ngano man kay nahibaw man siya na ang iyang gihalaran niadtong tanan nga iyang gisaligan sa pagkabuhi o sa iyang pagkaon anang adlaw, mao ang naghimo sa iyang kinabuhi og tag-iya sa tibuok kalibutan. Murabag
Kung pangayoon sa Ginoo ang tanan nimong kwarta karon, ihatag ba nimo dili? Tubag. Kung iya bang pangayoon ang tanan nimong kwarta karon, ihatag nimo dili? Kusga. Siyaro, di gid mo tubag. Usbon ako ha, kung pangayoon niya ang imong tanang kwarta karon, imo bang ihatag dili? Kanang siya gyud mo mangayo bang Ginoo gyud mismo ba? Ihatag dili? Congratulations sa inyong ihatag, pero mura magpinasinghag ang inyong sinultihan. Si Maria, ang mahal nga birhen, dili kwartara ang gipangayo sa Ginoo niya, kung dili ang iyag yung anak ihawon, ilansang sa cross. Gihatag ba ni Maria o wala? Gihatag. Sige tag debosyon ni Maria. Musunod ba mo ni Maria o dili? Sus, og musunod tang tanan, labi na gyud ang atong mga government officials. Wa gyud untay kasamok ang atong nasod ug ang kalibutan. Malinawon kay dili ta mga hangol og kwarta, hangol og dungog, hangol og mga properties og gahom. Kay kini manggong tanan, iya manis Ginoo, ato lang giangkon-angkon. Mao na nga nagkagubo ta, kay ang dili ato mang angkonon, labi na gid ng kwarta, gahom, dungog, o kining atong health, angkon-angkon ta ani. Mukalit rarabang tagkamatay. Sige kag pundog kwarta, minilyon pagani, ang uban binilyon, kay para kunuhay sa imong future nya karon na lang day kang gabi kay makras na ng eroplanong imong gisakyan karong taod-taod. Di ba? Or mabangga na ng imong sakyan nga motor nya mabuak na ng imong ighumas misa. Nya di jud ka mohog kolekta kay para na nimo panihapon nya karon na lang day kang orasa. Nakuha mo? Ang kapadir ay sag panongo di man ko manongo kay reality man na magani nagduwa rag tennis. Father Fernando Suarez nagduwag tennis, na magani ni apil og triathlon, nangamatay ra dias ilang giapilan. Nay nagduwag basketball, pagliap, tugpa, ditsong collapse, patay sa dayon. Manginana ba? Kamo pa ba? Ako pa ba? Mo'y dili mahitabuan ana. Muna, ang ako lang gihisgutan nga di ta managana pagsunod sa Ginoo. Dili ta mahadlok dumtan sa kalibutan. Basta nagsunod tas Ginoo. Be happy. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na akong isaad. Isulti ba? Na akong isaad. Din adyo ko masuko. Ina, ako isaad, din adyo ko masuko. Maingon na imong tupad, hinaot pa unta. Oy, kanindot anag din aka masuko kay kon pananglitan, ikaw ginikanan, tubag-tubagon kas imong anak, moingon din ka, liwat na ko aning Kristo, nga gitubag-tubag sa mga tao nga iyang gihigugma. Oh, di ba? Ikaw asawa, tamparoson kas imong bana. Ingon ka, liwat na kong Kristo nga gitamparos pod. Oh, di waja pun kay reklamo. Nya ikaw ba na budhian kas imong asawa, nangabit imong asawa, maingon ka, liwat sa kong Kristo gibudhian ni Judas. Oh, wa gyapon ka, di gyapon ka masuko kay ang kalipay kuno sa usa ka tinun-an nga maka pariha siya sa iyang magtutudlo. Matud pa ni Kristo. Muna sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang tibuok yuta, magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kanus aman mo singgit sa kasadya ang tibuok yuta, nga purti mang daghanang kasakit sa kalibutan. Kung makasabot na ta, nga kinidi ay kasakit nato dinhis kalibutan karon bisag diin panagikan, mauna ang atong pagpakighiusa sa makaluwas nga kasakit ni Hesus nga miresulta nining kalipay sa pagkabanhaw.
Kana bang makakonekta sa atong kasakit ngadto ni Hesus, ngadto iyang gitawag og makaluwas nga pag-antos og kamatayon. Wala na gid unta tay dagko kayong problema kung naalang taani. Wala na unta ng depression, wala na ng stress, wala na ng hikog-hikog diha. Wala na sa ng abortion. Kanang abortion, kanang sige gamit ang mga pills, palaygit pa, pabasiktomy pag yun, mga bunga manas kahadlok, bunga mana sa paglikay sa kasakit. Wala na sa unta ng divorce. Kanang divorce, nga karon siging pa-approve ang divorce, mawaasan na siya. Nga naman, bunga mangyapunas kahadlok, kay nalimot naman nga ang kasakit di ay dihas kaminyoon, maunay atong pagpakighiusa ni Kristo kinsa maogyod ang tinuod nga tag-iya sa tanan, o mausay mudawat nato didto sa langit. Kana bang makasinggit kas kalipay kung ikaw mag-antos na. Nga naman, tungod kay nakarelate na ko ngadtos Ginoo sa iyang pag-antos. Muna'y gibati sa mga santos, labi na ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, ug uban pang mga santos, labi na sa mga martyrs. Di aptay kausa nga, perti na kong hilak kay gitagaan kog penalty sa akong gitrabahuan. Nya adto pag yung panahon na mao pag pagka-paralyze na daan akong papa, na paralyze pagid akong maguwang, nagkinahanglan unta kog kwarta. Gi sanction naman hinoon ko, gitagaan manon kog punishment nga di na ko kadawat og increase, di na ko kadawat ana mga cash incentives tungod sa dunay panghitabo dito sa opisina nga na connected ang akong posisyon. Porti na kong hilak. Ingon ko, Ginoo, karon nga nang hinahanglan na hinoon ko dugang untang budget tungod kay na punan ang akong paralyzed, imo naman hinoong giparalyzed ang akong financial capacity. Sige kong hilak. Wa man ta ko magbinuang nimo, wa na ko tuka nga akong uyab, gaamping ko purity, gaamping ko pagsigig simba na ang akong naong sa simbahan sa Badog Domingo, choir, Legion of Mary, hago kayo. Nganong nahagbong naman noong ko ani? Yang tubag ragid sa akong hunahuna sa Espiritu Santo, mauna ni ang imong pag-apil sa akong makaluwas nga kasakit sa krus. Nya pagpiyong nako sa akong mata dito sa Adoration Chapel sa Santo Rosario, akong nakita ang buhi nga Ginoo nga naglitad-litad sa kasakit diha sa cross niya, nangahog pag yung iyang dugo, naabot sa akong naong, init-init gud sa akong paminaw, ngari ang iyang dugo, nisamot kog hilak, og niingon ko, Ginoo, salamat in taon, kay mas grabe maning imo kaysa ako. Nya malipayo na kay kong ni-report sa akong opisina, nagsige na kog kanta-kanta og give thanks. Di ba? Nya uwa na gani ko'y kwarta, kanta lagya po, give thanks. Patay des papa. Di, give thanks. Di ba? Naroon na eh. Sisingin na ninyo. Di ba, malipayon kay mo. Basta makakunik ka, ngadtos kasakit ni Kristo, nga nakaluwas na to. Manindog na ta. Mga igsoon, malipayon kita nga muduol sa Dios kinsa naghatag sa iyang anak aron kita maluwas. Muingon kita, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang atong mga magbalantay, ilabi na si Leo atong papa o nga atong mga kaobispuhan, padayong mag-amuma kanato uban ang mga maayong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang pagtuo kang Hesukristo, mubati sa iyang makahupayng gahom, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga makakaplag kitag kalipay diha sa atong pagtuo, bisan kun nagsagubang kita sa mga pagsulay ug mga kagulanan,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nanag-antos dinhi nining kinabuhia, ilabi na ang mga masakiton, mahupay pinaagi sa ilang pagpamalandong sa kinabuhing dayon, nga itanyag ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan, makadangat na ngadto sa tunhang bangkete dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa, timaan sa mundugma sa gupauksan tusa. Kining panug, kining hino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, ugasa mo pangaliya, ihatag na kanamo ulangit mong Aman. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihalad, kundili paabton kami nimo nganha sa pagkagasa nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa cross, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. But
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Hinimaw ako lawas, akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawat kini sa akong handumanan. Ini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawat kini sa akong handumanan. Ining langit nung kalanon, ginawat sa kabus. Ang sa ay kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, panalipdi pinaagi sa imong makanunayong gugma, kami nga imong mga tinubos, aron ang naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung andam kita nga mosunod ni Kristo ug ang atong kalipay mao gyud ang pagsunod ni Kristo. Labi na siyang kasakit. So salamat sa nisunod ni Kristo sa pagkamanggihatagon og nagsigig padayon og palit og mga slots dinhi sa atong parokya. Sa ako nang gikaingon, ang atong SBF DAG napay 2,886 ka slots, tag 500 pesos per slot. Unya doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,000. Ang ato sang GHDP katong atong pista nga atong igastuhan napay 19,567 tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 12 slot challenge nga tag 1,200. Sa ato pa, kung mo palit mo tag sa kaslat, 600 pesos. Kung mo appeal mo sa challenge, 9,200 pesos. Atong pakpakan ang tanang namalit ani. Salamat sa Ginoo. Kutobra ni karong May 31 or pinakadugay tingali June 1 kay Sunday man na. Nya mo na nay akong katapusan usang misa dinhi, mubalik og misa mga July na kung makauli pa kay mo bakasyon man ko ngadto sa Amerika inig ka June 2 hangtod sa July 2. Mao na wa tay slot nga ibaligya, hunongo na sa nato ang slot kay og dili mag-granted ang atong gi-request nga ma-extend ko dinhi og naagyoy mo puli na ato man ang ibilin ang ato sang utang. Kamo na mo bayad ana og ang bag-o mo puli. Din asa ko mamaligyag slot para ana kay nga naman kamo naman na adto na sa asa ko ibutang sa atong obispo mo nang dili na ko maligyag slot og mahimo palitan na ning tanang slots karon atong tabangag palit ha before sa June 1 aron nga kompleto na. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasab kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I